may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang panahon karon hadon na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalingugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki, mga pinalangga nga mga tigpaminaw, dinhining tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabihuna, pagadumalahon kini sa inyong mga higala, Brother John Dehito, kiniusab si Brother Libe Calabes. Okay, sa pagpadayon sunahan atong hiyon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John. Okay mga higala, magampo kita.
Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Panalangin ni kini nga programa nga mahimo nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan diha sa igdulong ug sa tanang mga nagkapaminaw. Tuguting nga mahatagan nila pagpamalandong ang imong pulong o gitugot mo usab unta nga sila imong pagakabigon pagatawagon nga mga laga diha kanimo. Gipangayo namo kini itong lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang atong mga kaigalaan kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon through radio. Atong gina-welcome ang tanan. Welcome sa inyong participation karon gabi na pwede na kapadangat namo dinhi ni Brother John og mga importanteng mga mensahe aron ato nang pagabasahon dinhi og mapadangat na ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Alang po sa tanan nato mga viewers, Visayas, Luzon ug Mindanao ug sa uban pang nasod sa kalibutan. Kutob sa nagtan-aw ug naminaw karon kinising-kasing mo namo nga gina-welcome nini nga kagabhion. Welcome kamo sa atong programa sa kini ang maayong balita. Pwede na sa mahigalang makasend og mga messages dili sa atong comment section sa Facebook live nato aron ato mabasa ang inyong mga importanteng mga messages, mga greetings or mga anniversaries ba o sa pa diha inyong unsa pa diha importante yung mga messages ato nang gikalipay higalas pag-receive o niyang atong pagabasahon. O kung naamoy mga importante sad kaayong mga pangutana nga gusto mong mahatagan og katinawan, so mahimong i-send na dinhi. Naamoy mga follow-up sa pangutana nga naginisgutan ni adto ng labay mga gabi ato sad gihapon nang gina-welcome. Hasta inyong mga participation no, atong gina-welcome mga higalas sa atong programa. Pwede mo kapadangat dinhi sa atong tulumanon karong gabi na. Sa di pa na ako basahon siguro si Brother John na siya ay mga importante sad nga mensahe nga iyang ipadangat nga na kanyo. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Akong pasalamatan ang tanang mga kaigsuonan diha sa Carmen SDA Church. Salamat sa inyong pag-abi-abis ng ubos nga igsoon. God bless kaninyong tanan og welcome sa tanang naminaw karon nagsunod ni atong programa. God bless us. Okay, dito magdugay higala ato ning sugdan pagbasa ang atong nakita sa screen. Ania si Brother Joseph Lagarisa. Mayong adlaw igpapahulay Brad namati napudmi sa inyong wali. Okay, salamat kay Brother Joseph. Niapod si Mami Molina Gicoli. Good PM watching from Hell, Saudi Arabia, Dan sharing. So thank you kayo Sister May Molina Gicoli sa mong pag-share sa ato nga programa. O niya po si Brother Alex Orhil sa Ormoc ni. Brother Alex, mayong gabi ini mo diha. Long time no text. Okay, salamat ni atong amigo nga batanon guwapo si Brother Kern Hapitan. Welcome. Okay, ni apod si Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa tanang mga kaigsoonang naminaw og nagbiyo karon. God bless sa tanan. So good evening Brother Ronilo Itang. Okay, ni asad si May Gicoli. Good evening Sir Libby and Sir John. God bless. Anya nipagid siya mensahe Dan sharing. So thank you kaayo Sister May Gicoli sa imong pag-share sa pulong sa Ginoo. Okay, ato ning lilion una ang pikas nga screen alang sa makigalaan nga nag-like o nag-love sa atong programa, nag-send sila mga heart. Okay niya si Richard Mulihon. Mayong gabi no, dodong ni Mulihon ang bana ni Mr. Inday. So good evening tanan des Gairan. Niya pod si Dani LP
Ato pong nakita si Brother Kalimaco George NG. Niyasad si Brother Alex Orhil. Ni ato pong nakita si Denisa Naghart, si Brother Ronilo Itang, Gloria Ferrer sa Canada. Niya po si Chine Doktora Langido 5, Anaklito Lucernas Senior, si Nods G. Dale, Jolina Rizal, Melinda Larua, si Manny Carbonilla Sabio Jr., niyasad si Rolando G.R. Veldosola, Kiana Faith Etang, May Molina Giculi, Elgira Cesar, Lowell Nodalo Estrera, og si Maylin Codira Batak. So thank you kayo muni ato mga kahigalaan, mga kaigsunan nato nga nagamit og nag-send og mga heart dinhi sa ato nga programa, no. Anya ato ning balikan paglantaw higala ang pikas nga screen. Ani ay mga nagpanulod. Ato pong diapoy mensahe si okay, niya si Danny LP. Maayong gabi, Brad John, Brad Libby, og sa tanan diha ninyo, og sad sa tanang naminaw, og nagtanaw. God bless sa tanan. Okay, God bless, Brother Danny. Niya po, Sister Gloria Ferrer, good morning. Watching, salamat sa paglantaw no sa Canada. Niya sad si Brother Rolando G.R. Veldosola. Ang iyasad nga mensahe, mayong gabi, Brad, greet ko sa Veldosola family og sa barangay Marangog, especially kang Lolo Alberto Andrino Sr. Anyaniyasad si May Giculi, kami na lang duha ni John Michael ang nagpabilin sa pagbarog sa kamatuoran, Sir Libby and Sir John. Okay, padayon gud mo, sister. Ani ato lang iampo sa dimong family nga mahibalik ra mga laga diya. Sino nga nagkuan mo din, Libby? Sila si May Giculi ni katuntua sa Hell, Saudi Arabia, Brother John. Okay. Sabi lang, okay raman na. Atong iyang ipa-appeal permig pampo iyang anak, iyang bana. Oo, sabi lang kay ang panahon na apaman gawas og sirado na. Padayon lang gyud kay kamura ang mahimong talan-aon sa inyong pagka mapinadayonon sa pagpangalagad sa Ginoo mo. Okay, niasad si JC Diguma Sumaria. Mga bago ni mga apelido ha. Mayong gabi, bro. From Toril, Davao City. Layo ni. So good evening no, Brother Jesse Diguma Sumaria. Okay, thank you sa pagpakig-uban. Niya po si May, si Mylene, si May Molina Giculi. Shout out ko nila ni Ate Lita, Kuya Agring Dinopol na adiha sa Bulasa, Argao, Cebu. Okay, mayong gabi sa tanang taga Argao, Cebu. Niya po si Mylene Codira Batak. Mayong gabi ninyong duha, Kuya Libby o Kuya John. Kanunay jud ming nagsunod sa inyong programa matag gabi, pero di lang mi mo text dugay nami nga nagsunod sa inyong programa. Salamat kayo. Salamat po, Sister Mylene Codira Batak. Sister Mylene, mayo kay nagsige magpaminaw, pero among paabuton ang inyong text labi na ng mga pangutana. Tagain ninyo og way ba nga makakita og idea ang ubang mga naminaw unya pangutana mo ug doon na mo gika-istorya din ha o unsay ilang kuan. Kamo na lang po ihandol sa pangutana aron nga maabot na diri sa atong programa kay diha sa mga pangutana sa mga text maunay naghatag og kolor dinhi sa ato nga program. Salamat sa inyong participation.
Okay niya po si Brother Rufino Moreno, nag-send po siya mga heart o kamot nga nag-pray. So thank you Brother Rufino. Niya po si May Gikuli, agig pasalamat sa Ginoo Sir John o Sir Libby. Every Sabbath ga-fasting ko. Okay, Hope good. and pray nga pinaagi sa atoang hiniusang pag-ampo makasurvive ko sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Survive ka. Si Kristo ningon, salig ka mo. Gidaog ko na ang kalibutan. Okay, go. Anya daghan kayong salamat Sir John o Sir Libby sa inyong program. Nabawasan akong kakapoy o kamingaw sa akong mga anak. Layo manggod sa tuwa sa Hill, Saudi Arabia. Anya niya po si Lowell Nodalo Estrera. Mayong gabi, Brad John o Brad Libby, watching from Japan. Okay, salamat no, Brother Lowell, taga Brad John, taga Camotes Island. Si Brother Lowell Estrera. Ato, ang katuning to ana sa Japan. Sa Japan. Ano yan, mga bago nga nag-like sila si Arely Barrientos. Arely Barrientos. Anya, niapod si Chene Doktora Langido 5, Anaklito Rosernas Senior, Snods Deal, okay, Jolina Rizal. Okay, mo ni ato mga nakita, mga higala, so karon taon-taon, atong basahon ang inyong mga messages. Okay, Brother John, wag natin kay ipadangat. Brother Okay, ato na lang ta sa pagtubag sa pangutana niya atong pasalamatan sa Brother Kern nga nakahatag og dako kay tabang sa imo Brother Libby kay maproblema unta ka maigani kay nasolbad ang imong tang mahimong problema. So thank you so much Brother Kern. God bless you. Kayo, Brother Kern. Salamat kayo. Okay, ato ta mga higala sa pagbasa sa pangutana nga atong entertainon karon nga gabi. Okay, ato ning basahon. Okay. Adira. Sakto ba Brad nga muingon ta og happy birthday in heaven sa patay na. Muna pangutana Berjon, insakto ba ko na nga moingon ta nakadungog beta na no na say mabasa to sa Facebook nga dugay rang namatay ang ilang minahal sa kinabuhi, ginikanan ba, lola ba niya panahon sa kasumaran sa birthday bingon sila happy birthday lola in heaven. Okay, nagtuo silang to na sa langit brother John. Sakto ba ko na ang kanang pagkasultiha kanang huna-hunaa stakdo ba na sa Biblia happy birthday in heaven sa tao nga patay na. Kung atong basihan unang-una mga kaigsunan daghay mga butang ginahuna nga wa na mainsakto. Unya ginahuna nila nga insakto. Ngano man tungod kay kasagaran sa mga tao traditionally mo ilan ang gituo gisunod. O bitan ang Isaiah 55:8 nag-ingon ang Ginoo ang inyong mga hunahuna dili mao ang akong hunahuna ni ang inyong mga dalan mao ang akong dalan. Tinaw klaro ang gisulti, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Ang mayo unta diha sa hunahuna o sa mga dalan sa Dios nga gustong subayin sa tao may atong himuon. Una, ni-great ka og happy birthdays na matay, happy birthday in heaven. Ang hunahuna nimo nga ang patay tuwa na dito sa langit. Unya dili man na ugwa man na itudlo diha sa Biblia. Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ug 6 nagsulti kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay apan ang mga minatay dili na mahibalo sa bisan unsa. Unya imong gigreet og happy birthday diha sa langit. Unya niya kas kalibutan. Marang-arang datong namatay, nakadatog cellphone kay imo lang tiksan, pero walay patay nga tuwa sa langit. Sa pila ka mga panahon amo na nga gisulti dinis kahanginan nga walay patay maadtog langit kundili tanan buhay kay ang mga patay pagabuhion pagabanhaw na ni Kristo kanus ama na
sa panahon sa iyang pagbalik. Tanawa, ang Juan Kapitulo 5, versikulo 28 ug 29, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Kinsa maning naas mga lubong ay aba simpre ang mga nangamatay. Nag-ingon ang 29, ug ang nagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi, ug ang nagbuhat og mangilad managpangula ngadtos pagkahinukman sa silot. Sa laktod pagasulti, ang mga nangamatay, ang mga patay, naa pa sa ilang mga lubnganan karon. Wala pa didto sa langit ang mga matarong, wala pa po didto sa impyerno ang mga daotan. Pero ambot ba nga kutob sa mamatay, huna-hunaon man, nga tuan sa langit? Nga wa may patay nga dadon sa langit. Una, sa pagbalik ni Kristo ang mga patay, mga banhaw. Kung tuan nas langit, kinsa man ang manggula, mamangon diha sa ilang mga lubnganan nga mga pataya, kay tuan naman sa langit. Ang naunang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16, nagsulti, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo, meaning nga dunay mga taong nangamatay nga unsa man wa diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ngayon ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Ang mga patay mamangon diin gikan diha sa ilang mga lubnganan. Unya karon ginahuna nimong tuan nas langit, happy birthday in heaven, lola, lolo, papa, mama. Mao man ni hinungdan mga kaigsunan, kana bang pagsalo, pagdawat sa walay pagsusi kung unsay giingon nga namatag mahayag mo nalay pakamatyan. Unta kining huna-huna og prinsipyo sa mga taong nangakabig panahon sa pagpangwalis mga apostoles, magunitan nato ning tanan. Kining gihisgutan ba sa Buhat 17:11, nag-ingon og kining mga Hudiyo mas mabuo pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica. Kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw. Magsusi ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Meaning, nga kung unsay imong nadungog o nabati, imong ilandi susihon sa Biblia kung tinuod ba kanang mga butanga. Karon dawat-dawat ka lang po, greet ka, happy birthday in heaven, nga wa pa man didto sa langit ang mga nangamatay, naa pa man sa ilang mga lubnganan, mubalik pa man si Kristo, o wala man say patay nga dadon sa langit kundili tanan buhay. Tanawa sa atong gihisgutan nga mga bersikulo, mamangon ang mga nangamatay, manggula diha sa ilang mga lubnganan. Tanawa ang sitwasyon sa noong Korinto Kapitulo 15 versikulo 50 hanggang 53, nagingon, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Tanawa ang patay banhawon, wa pagani ang pagpamanhaw inyo nang gipaadto ang patay sa langit. Og naging dinhi kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot, og kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. So meaning
nga wa gipatay nga dadog langit kundi tanan buhay. Sa pagbalik ni Kristo makadawat na ang tao sa lawas nga dili na madunot og dili na mamatay. Unya timan Mateo 25:31 ngadto 34 gibahin ra ang tao sa duha, karniro ug kanding, nagpasabot sa matarong ug dautan. Unya human niini kailisi kahatagi sa lawas nga dili na madunot ug dili na mamatay, mauna ni ang kahigayunan unya sa pag-adto og langit. O tan-awa ra gud pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 nagingon, unya nadungog nilang usa ka matusog nga tingog gikan sa langit nga nagingon, saka kamo ngari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Meaning nga ang mga dautan makasaksi sa mga matarong gawas nga sila nakabato na sa lawas nga di na manunot og di na mamatay sa puwangon sa mga panganod paingon sa langit. Karon ang mga nangamatay tuwa na sa langit, kinsa may nakakita, kinsa may gisapuang sa mga patay nga gisapuang sa panganod paingon sa langit. Unya kining mga pagtulunan og doktrina nga naanda ninyo kay lagi mao may namatan og mahayag kada Nobyembre 1. Naunaan ninyo inyong pakanon mga patay hikay mo daghan diya sa inyong puloy-anan. Pero ang mabulahan ra ang mga buhi. Nga naman kay mo may mangaon sa inyong gihikay para sa patay. Unya ginahuna nga ang patay tuwa na sa langit pero magsigig duaw diha sa minteryo. Abot ni mo diha sa minteryo panahon sa kalagkalag hastilan. Pila gani ka anak kalalaki babae batan-on ug mahamtong sugat sa imo. Ma'am, sir, dagkot, kandila, bisan pagwa pa'y panahon sa akwan, sa gwa pa'y panahon sa kalag-kalag, suway mong anas, mga dagkong simbahan. One time, giimbitar ko, wagi ko kalimot, 2012, nag-imbitar sa ako, pwede ba sir nga, tambungan mo ang kasal sa akong anak, o asa man, dirisa mo ni, si Bana kasal. Siyempre, iadto ko. Kay alas 10 man ang gihatag nga oras nga kaslon. Uy, naam na gitawag mass wedding. Hilag kaparisan. Usara ka paagi, diretso, nakasal naglargo. Ang kwarta. Karon, sa dito ko, danga ko, dagang kain tao mo yun, sir. Dagkot ka, sir. Kasi awpog ko kay aron may magkasuran ako nga di man ko manigarilyo nya di ba dagkot ba ka ko di lagi kay di man ko manigarilyo siya di ba kandila ba kaadi lang ko pagbutang na ko sa motor ngadto ko padulong simbahan kunin dool sa ako, sir sinulog ka sir nako layo pa mang Enero Oktubre pa man ron nya di ba sinulog ba ka nako layo palaging Enero. Itunol-tunulan ko niya, diha nagiduol sa pultahan simbahan. Tunol-tunulan ko niya o kanang karton ba sa sigarilyo na champion. Puti man gina kayo og lapis. Nakuunsa man na? Sa isuot ang pangalan, sir. Nakuunsa bang nga na ba? Inyangan sa imong ipasinulog. Naku, di man ko kamao siya. Ako lang, way bayad ang sinulog. Pero ang kandila, bayran nimo. Naku, pila mo siya bayad na na. Sa pwede ra, 120, mabayad gis kanis 120, usag gatos, 80, 60, 40, pinakagamay sir, 20. Ingko, way, 2 pesos, sa wasad sir, ay. Grabe na po ng 2. Kanang 20, mao na ginay pinaka-last. Ingon ako, di lang ko. Di lang ko. Nga to, kusudyo sa simbahan tanaw dito, wa pa man po maabot ang nag-imbitar sa kuha, balik ko gawas. Sa dapit sa wala, may nakita na akong babae mo abanti mo atras, mo abanti mo atras. Kaya nangutan na magos babae, para unsa man ang sinulog. Aron siguro ang kalags na matayang malangit. Nindot na nga magpasiguro ka, nga maadto kag langit. Pero dili man ang pag-adto og langit, ang pagsinulog.
kuan na kuno pamalandunga ang gisulti ni Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa man nga naa sa langit. Pinaagi pagsinulog malangit ang kalag ang tao? Dili. Pinaagis pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao nang susiha ang Biblia, susiha ang balaang kasulatan ug unsay kabubuton sa Dios. Humani mo masusi kay ang Biblia musultig mutugan man sa tinuod unsay kabubuton sa Dios, kana mo'y tumana, kana mo'y sunda, nganuman mao nay makapalangit sa tao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Karon, itong babae na tan-aw na ko, mo atras, mo abante, nagsipit siya sa gamay bag, siguro na ay minano kwarta bakag unsan, pero ang usa ka kamot, kay nagsipit diri sa ilok, ang usa ka kamot, naggunit ni adtong karton lagi nga naay mga ngalan sa tao nga nasulat. O gunya, ha? Ang usa ka kamot, sakto gid hakgom niya sa kandila. Giusaron ang dagkot pero gitakilid aron dili mahawog siyang kamot. Sigig atras siya. Pit Senyor. Oh, naay mga ngalan sa mga tao nga iyang gibanggit nga nasulat dito. Halimbawa, lang ha kay wa man pud ako masag-ug sa tong mga ngalana, ingnon ko lang. Nga ang nasulat nga ngalan dito, kini ako kung ko ano ba? Ingnon ko lang nga pananglitan ang nasulat nga ngalan dito. John dito, Libby Clavis, Pit Senyor kang John kini, Pit Senyor kang Libby kini. O tanawa ha? Ang tuyo mga kaigsunan, nagbayad ka sa kandila sa tuyo nga siguro malangit ipasinulog ipapit Senyor. Pamalandungan ninyo kung kamatuoran man ang inyong gikinahanglan nga tuhuan og barugan. Pinaagi niining mga butanga, kasiguruhan ba ning malangit na ang tao, maluwas ang tao? Dili. Kay kung pinaagi diha ni anang pagpapangadji nimo, pinaagi ng pag-greet nimo, madangat na didto, sa namatay kay tuas langit, tanan di ay didto, ang naadto dito patay man kay wa may buhi nga nagpuyo ning kalibutan na gawas mga unang panahon na espesyal nga buhi dadon si Enoch sumalas 11:5, wa katagamtam og kamatayon, si Elias wa katagamtam og kamatayon, gida dito sa langit. Pero gawas niining mga tawana, wa na magsulti, wa na magsugilon ang Biblia nga doon na pa'y gidala sa langit nga wa katagamtam og kamatayon o wa po'y gisulti sa Biblia nga ang mga patay tuan na sa langit nga naman kay si Kristo mubalik iyang banhaon ang nangamatay og una padadon dito sa langit. Kanusa ang pagdala sa panahon sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Busa ka nang ingon-ingon ni mo happy birthday in heaven? Mga butang rana ba nga sinunod-sunod lang na nimo sa uban, kay naamoy tao nga magpatuyang las iyang ginahuna nga way pagpamalandong. Tanawa, one time nagsakay ko og kananaang fast craft gikan sa Cebu paingon ngadto sa Ormoc City, sakay ko supercut. Diha mis tunga-tunga sa laho dunay nanawag sa ako. Akong amigo usa ka pastor sa lain pud nga pundok. Unya nadugay na siya nga asa maday karon ba John nga murag hagubhob magkay pamation imong cellphone na kung nagsakay kog paskrap gikan sa Cebu paingon sa Ormoc kay dunay namatay, gitawagan ko sa tagtungod kay paserbisyuhan siya kanang namatay unsa man na kauban ninyo sa pagtuo, kauban ba nako siya, praise the Lord, hallelujah, malipayon na siya karon diya sa kiliran sa atong amahan, aking uban sa kiliran sa atong amahan nga langit nun. Kay ilang pagsabot, ang ilang paghuna-huna lagi nga ang taog mamatay tuan na sa langit. Unya muna nga ang uban lagi igabot sa ilang kuan kay doon na may gitawag og kanana ang death anniversary, doon na po'y kanang death, kanang celebration, ila i-celebrate ang birthday, mag-celebrate ta sa birthday ni Papa. Unya, tuan na kuno sa langit, pero ika-Nobyembre, adto sementeryo, adto duula. Sakto na, ang pag-adto nimo dito sementeryo.
Kay tuwa pa man dito ang patay, wa man dito sa langit. Unya karon ang pag-adto og langit, yano-yanohon lang nimo, sayon-sayonon lang nimo, patay pa. Kinsa may naghatod dito, kinsa may nagdala dito, nakakita kamanggod sa patay, gisulod sa panteon, gisulod sa nitso, walay pultahan, walay bintana, walay liki, gipinisingan, nganong niliki, nganong may pultahan, namintana man ang hunahuna nimo, nga kadtong gisulod dito, gisirad-an dito, toan na dito sa langit. Ha? Kinsa mga taga St. Peter ning hato dito? Nganong nakaabot maglangit, diin man agi, unsa may gisakyan, ha? Wa pangita kuno ba o katarungan o rason nga tuan nas langit nga wa man na ipasabot sa Biblia. Mo man bitaw na ang isulti sa Mateo 24:4, magbantay mo nga walay magapay sa laag ninyo. Daghan karon ang mga tawo na sa laag nga nagtuo sa mga butang nga wa itudlo sa Ginoo diha sa Biblia. Naay mga giya, naay mga tabang nga gihatag sa inyo desbala ang kasulatan, wa susiha kay mauhinoy dawaton, mauhinuon ang ipakapresyos kanang mga butang nga wa sa Ginoo kinahanglana. Ha? Busa, kanang pag-ingon sakto ba na, dili na insakto. Hunong na muna ng inyong pagtuo-tuo nga, dagkutan yung kandila sa minteryo ang patay. Giunsa na pagkaibalo, ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang minatay dili na mahibalo pa sa bisan unsa. Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 og 6. Tungod niya na mga kaigsunan, itugot mo unta nga ang mga pulong sa kamatuoran maoy imong kinabuhian. Si Brother Lebe maghatag og dugang pagpatinaw sa inyong mga hunahuna. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lilion mga higala no ay mga mensahe nga atong nakita sa screen ato ning tan-awon. Okay, ani ay mga nahiduga nga naglantaw karon sa ato nga programa. Kini si niya ato nakita si Brother Cesar Elgira. Good evening. Brother Cesar, maayong gabi. Kumusta? Sinod Del, Juan Mingo Golyemas, yapon si Jacob Sumalinog, Chini Doktora Langido 5. Ritas Picas, ato pong nakita si Inday Makabuhay Magna. Niya po si Melanie Monacelio Sobroso. Ay ma'am, may gabi ma'am. Asa mo karon nakakadiya sa Kortean. Salamat ha. Anaklito Lucerna Senior. Niyasad si Tris Jamin Jaime. Si Miliod Silasol. Niyas Brother Johnny Mainit. Jelon Jilin Tero. Okay. Mao ni atong mga nakita, mga kaigalaan nga naglantaw, nakiguban, nag-like, unya nag-heart sa ato nga programa. Okay, mo padayon ta nga tusunahan sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat nato dinhi. Mao na higala kung naaga nimo yung mga pangutana diha, so i-send na dinhi namo ni Brother John, either siyang number or sa ako bang number, or pwede ari sa ato nga comment section sa Facebook, no? Pero paabuta lang ninyo ang inyong pangutana kano sa matubag tungod kay doon na may mga pangutana ko dinhi nga daghan nga nangabot. Gawas og mga instant nga follow-up mga pangutana bahin sa atong gipanghisgutan kay ato din ang tagaan og pagtagad. So ang pangutana nga ato nga gitagad karong gabihona, sakto ba nga maingon ta ngadto sa mga patay happy birthday in heaven sa patay na? Tinood kadaghan ko ka basa na diha sa Facebook nga labi nag death anniversary sa ilang minals kinabuhi. Anya daghan kayo makita mabasa nimo nga maingon nga
Happy birthday in heaven, Lola. Happy birthday in heaven, Lolo. Okay, silang pagtuo, mao mo sa gunay gitudlo gud ngadto nila nga igkamatay sa tao tuwa naglangit kana kon matarong. Ari ka sa atong makigalaan nga Catholic, ilang gibutangan og tunga-tunga. Langit ramon tag impierno, ilang gibutangan ang tunga og purgatorio. Nga og mamatay ang usa ka tawo nga dili kayo grabing makasala, moanha sa purgatorio og nagkinahanglan nagpanabang sa mga buhi, pinaagis paghampo og sa mga indulhensya manilang pagtuo na purgatory niya. Kanang purgatory wa na mabasa, di na mabasa nga pagtulon-an nga gitudlo sa Ginoo sa Biblia. Ang record hingtumaw ang pagtulon-an nga purgatorio niadtong tuig 593 AD ni Pope Gregory. So katulad na himugso niya si Kristo may kayam sa langit mga 30 or 31 AD. Wa na si Giresos dinhi. Pagkatuig 593 giimbento sa Pope nga gibento sa Pope ang pagtulon-an nga purgatorio. Sa pagtuo nga ang taong mamatay naas purgatorio o samtang naas purgatorio aron malangit siya, nagkinahanglag panabang sa mga buhi. Iampo mo nang hinungdan, makadungog ka, maingon ang mananabtan nga kaluyan mo ang kalag ni Pulanos purgatorio. O sige ampos purgatorio. Pero kung imong tanawon mga higala ang record, ang tinod pagkasulti bisan pa ilang basahon, nagtug-an nga wa sila kahibawog na langit bagwa. Tungod kay wa man mahibaw bisan og kapila na himong abo didto sa minteryo, makwartahan gihapon sa simbahan kana kon madumduman pas mga tagtungod kay magpamisa man panahon sa kalagkalag. Nay akong basahon mga higala, nay akong basahon nga pamahayag, no? Sa libro ning Babylon Mystery Religion sa page 61. Ako basahon ingon diri nga, since the priest must admit they have no way to know when the souls actually pass out of purgatory into heaven, there is never really a settled peace in that matter. There is always the possibility that more money should be given on behalf of loved ones who have died. So ang pamatuod sa mga libro, so kad kuno nga ang priest ning admitar sila nga wa gyud kuno paagi nga mahibaw sila sa kalag kon kanus-a mo gawas gikan sa purgatorio paingon sa langit. Wa gyud kuno masulbad. There is no really settled peace ni ana nga butang in that matter. Unya ingon nga aduna hinuoy kanunay mga posibilidad nga magkadaghan ang kwarta ikahatag ngadto sa mga minahal sa kinabuhi para ngadto sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na. Muna insakto ito na isgutan nga makwartahan kay wa man mahibaw og kanusa, wa may limite nga pila ba kaadlaw, pila ka buwan, pila ka tuig nga makaadto naglangit, mapasaylo na iyang sala. Una malangit aron mahunong na sigampo niya. So tungod kay wa man mahibaw more money, daghan nga mga kwarta mga higala nga ikahatag ngadto sa simbahan tungod kay wa man mahibaw og kanusa malangit kuno ang tao nga patay sa purgatorio. Wa gyud mahibaw Nya ingon sunahan
high mass can be very expensive. Naday gitawag high mass, mag-special ni nga misa. Mahalo na. Depending on the flower, candles, a number of priests taking part. Nagdepende na di ay sa gidaghanon sa mga bulak, mga kandila, o gidaghanon sa mga pag-ampo nga gihimo o sa mga pari nga naghimo niini. O naila ning kantahon sa kusog kayo nga paningog. O niya kanana po gitawag og low mass. Sa ato pa bratohon na ni low mass, kutong isa high mass man to. Napoy the low mass, on the other hand, is much less expensive. Dili kay di mahalon. Only 6 candles are used and it is repeated in a low voice. Kada din siya, normal kandila, o niya subli-subli o lang o niya hinay nga tingog. O niya, gisgutan po sunahan din nga the Irish have saying, high money, high mass. Zata pa o daghang kwarta, kana high mass, special ng amisa. Low money, gamay ra kag kwarta, low mass pod. Kanya no money, way kwarta, no mass, wa po'y misa kun way kwarta. Sa ito po, gawas ang kwarta na misa pero wa, lisod, no? Kanya ingon sunahan, ako ning laktoron, ingon din hinga, ingon din sunahan, during World War II, the Archbishop of the Winnipeg in order ingon nga urge Roman Catholic mothers to guarantee the salvation of their sons from upon the payment to him for prayers and masses in their behalf. Manigisgutan higala sa mystery religion sa page 61. So, karon muna pagtuos uban lagi nga pangadjian pa ay ampo parang malangit. Pero ang ilang basaw naghisgot nga wa day mahibaw o kanus malangit. So, kaya mahibaw nagpasabot nga hangtod madumduman pa makahatag, makwartahan pagid siya sa simbahan. Pero unsa may gisultis Biblia ingon nga kining atong programa ni higala based on the Bible man. Ato yung ipasikad kung unsay ginaingon sa Biblia. Unsa may giingon sa Biblia kay pulong mis Ginoo mo ni libro nga dunay dako nga otoridad kining Biblia. Kung magisgot ang kaluwasan, dakong otoridad ni sa kaluwasan sa tao. Nga naman kay ang Bible higala matod pa si kaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing matarong. So man dako ni otoridad libro ha. Nga naman kay ang tibuok kasulatan, tibuok Biblia may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. Mangita kag asay tinuod na kahimtangan sa tao siyang kabatayon, niya aning libro ha. O niya ingon to nabasa, may kapuslanan sa pagbadlong, badlongon sabda. Mananilan ta mahiubos pod og gibadlong ta sa sayop natong pagtuo, pagtulunan kay mubadlong man ang Ginoo kay pulong ni Ginoo. May kapuslanan sa pagsaway, may kapuslanan sa pagtudlo kun unsaon nato sa pagkinabuhi nga matarong. So imo ning tun-an basahon ang Biblia, tudloan ka sa mga buhat nga matarong og sawayon ang sayop og dili maayo natong binuhatan. Manang importante nga atong tun-an Biblia mo hinungdan nga sa panahon sa mga pangutanang mudangat dinhi ang mga tubag amog yung ibase og ipasukad sa balaan nga kasulatan. Unsa may gisulti sa Biblia sa kamatayon sa tao og mamatay ang tao diin man tagikan, gikan man ta sa abog sa yuta og mamatay ta asa man ta paingon. Genesis 2 versikulo 7,
ang tao higala gikan sa abog sa yuta giumol sa Dios. Tapos naumol ang tao na iyon ang Biblia o gihuypan sa Dios ang mga buho sa ilong sa tao sa gininhawas kinabuhi o ang tao nahimong kalag nga dunay kinabuhi. So mao na ang formula sa paglalang sa Dios sa tao sa sinugdan. Naumol ang tao gikasabog sa yuta o niya gihuypan sa Dios ang buho sa ilong sa tao gitagaa gininhawas kinabuhi. Kining gininhawa nato gitawag the breath of life. Unsa man ni siya? Mao nang giingon sa Job kapitulo 27 bersikulo 3 na kining atong gininhawas ng ilong mauni ang espiritu sa kinabuhi, the spirit of life nga gihatag sa Dios sa tao aron ang tao mabuhi. Unya kay gikan man ta sabog og mamatay ang tao. Muna giingon sa Genesis 3:19, sa singot sa imong naong magakaon ikaw. Kay sa abog ka man gikuha, sa abog kausab mo pauli. Asa dito paingon og mamatay ta? Sa abog man ta gikuha, sa abog sa ta mo pauli. So ang atong maminahal sa kinabuhi namatay, tuwa na sa abog sa yuta, mga higala. Sama sila natulog diha sa abog sa yuta. Kining gitawag the spirit of life nga gininhawa nga gihatag sa Dios kanato. Iyan ning bawion. Siya may tag-iya ani, kanya nabuhi ta tungod gigitagaan ta gininhawa. Iyan ang bawion mo hinungdan sa 12 bersikulo 7 sa Ecclesiastes. Ang abog mo balik ngadto sa yuta ingon sa kaniadto ug ang espiritu nga mga atong gininhawa mo balik sa Dios nga mao'y naghatag niini. So ang atong kahimtang ang kining abog mo pauli ni sa abog sa yuta. So mga matay ang tao higala wa pa naman itong langit na sa abog sa yuta gikuhaan na nas Ginoo sa espiritu sa kinabuhi aron ang tao mamatay mahigala. Ang tinuod ang namatay naa sa abog sa yuta. Nagunsa man sila diha, nagpaabot na sa pagbalik ni Kristo ang atong minahal sa kinabuhi nga kon sila nagkinabuhing matarong samtang buhi pa sila nagkinabuhi nga matarong. Pagkamatay nila natulog sila diha sa abog sa yuta mga higala. Nagpaabot sila sa adlaw nga ang Dios mamukaw kanila sa ilang pagkatulog sa abog sa yuta. Og kanang adlaw nga gitagal sa Ginoo sa ulahing mga adlaw mauna ng adlaw ang adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Maunang panahon nga ang nangamatay nga mga matarong banhaon mga higala o niya buhion sila. Hinungdan atong mabasa sa nakasulat sa unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 15 ngadto 17. Ang atong mabasa matod pa sa sulat ni Apostol Pablo gayon sa dinhi sa atong sugdon 15. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini, kita nga mga buhi inigbalik sa Ginoo, dili kita mag-una ni adtong nangamatay na. Magisgot pagbalik sa Ginoo. Kay naa may mga tao nga maabtang buhi nga di makatilaw kamatayon kadtong mga matarong. Di katilaw kamatayon maabtang buhi panalitan o balik Ginoo karong gabi. Abtang buhi. Kung ingon sa tunabasa, dili sila mag-una nga tus langit ni adtong mga taong nangamatay na. Sa ato pa ang nangamatay ni pas kalibutan. Kung imong basahon ni 16, kaya Ginoo gayod maunya ang manaogikan sa langit, inabanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mamanulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios og ang nangamatay nga iyas Ginoo pagabanhaon. So munang panahon nga banhaon mga higala ang nangamatay unya pas pagbalik sa Ginoo. Ang naabtang buhing matarong magkita na sila, malipayon sila o niya makadungog og tingog sa langit. Pinadayagon si Diyos, mag-ingon ang Dios sa kakamungari o kang madaotan magtanaw kanila
sa nagsaka silang sinapuang sa panganod paingon sa langit. Sa ato pang nangamatay, wapa na langit ni apa sa yuta mahigala. So sayop kung moingon ko nga happy birthday sa akong lolo nga tuwa sa langit. Wa pa na atong langit. Okay? Wa naman tayo panahon ni gala sa di pahingpit tapuso na itong tulamanon. Ania ang atong team song ni atong Yohan si Brother John alang sa closing prayer. Maluluyon ug may gugmaon namo nga Dios, salamat sa bililhon nga mga takna nga napaabot sa idulong ug sa naminaw ang